Giklaro ni Kristo mga igsoon nga naa di ay mga tao nga magtan-aw pero dili makakita, unya maminaw apan dili makadungog. Ingna ang imong tupad, ingna nakakita ka na bang magtutok nimo bitaw, unya ang mata ni saylok. Nya kanang magsigig lurok ang mata gatutok nimo, nya gasikag tabi. Nya wa raday kadungog. Lapos ras pikas dunggan. Mao ni silang mga tawhana ang dili makasabot ug dili sad makatuman sa mga pulong sa Ginoo. Sa unang pagbasa, si Moises mauray nakakita gyud og nakasabot, nakadungog og nakasabot sa pulong sa Ginoo. Ang mga tao ang naa nila kahadlok, gakurog nya alingog-ngog tungod sa kasaba sa dalugdog og mga trompeta nga tingog sa trompeta. Pero si Moises nakig-istorya sa Ginoo, nagkasinabot sila, pero ang mga tao ang nadungog nila alingog-ngog. Mabitan na magsigitag baligya din higslat, alingog-ngog. Hilinghi ako no imong tupad, inawa ka alingog-ngogi anang slat ni Father. Di na alingog-ngog para nimo. Nya kung makadungog ganay ka nga moingon ko palit mog slat, nya makasabot din ka, malipay dayon ka, aliwat kang Moises, kamao day kang maminaw. Kamong mga asawa, dili mo alingog-ngogan anang inyong bana. Dili. Kamu sang mga bana, dili alingog-ngog inyong asawa. Kana bang di nakakasabot siyang gitabi, nya ka hilom ko di ako, saba ba nimo eh? Ana, di ka ana. Ay, wa mangge mo maningog. Pasabot. Pasabot gatabi ko diri, nangutana ko ninyo, mura lagwa. Mao ni ana dinhi, nanimba na. Nagtan-aw pero dili makakita. Namati pero asa na namati pero dili makadungog aon sige unsa to pagsulti. Tungod kay gipiyong nila ang ilang mga mata o gisampungan ang ilang mga dalunggan. Duna di ay nakita sa Ginoo ani mga tawhana nga duna gid sila'y act of refusing. The act of refusing kana bang buhat sa pagsalikway sa Ginoo. Kana bang tinuyuan gid nimo nga piyongon nimo imong mga mata. Naminaw bitakos mga balita ang mga vloggers hasta nga atong mainstream media gasigig ingon pangbaha porti nagyong dagkuas baha, traffic pay imo dito sa Manila hasta dinhi sa Visayas pagkadagkuag yus baha. Nya naa dayon ni report kaganiha akong nakita sa vlog niingon dayon nagpadayon ta pagbuhat sa ato mga flood controls gikan atong 2022 hangtod karon mga 9,000 na ka flood control ang atong nabuhat ug mao ni hinungdan nga nakahatag yun og dakong tabang sa atong katilingban nga dili kayo mo grabe ang baha. Kay kung wa pa ning atong flood control, purti na yung grabihas baha ni arang-arang na ni Ron kay naatay mga flood control. Ana. Nya naa pagid tay mga 5,700 nga buluhaton hangtod na sad ni sa mga 2026 ang atong pagabuhaton nga flood control all over the country. Pasalamat ta nga nagpadayon ta pagbuhat ani kay kun wapa mo grabe gid unta ang baha. So dili pa gid ay grabe ning baha. Mo grabe pa gid ni kun wa pa di ay nang ilang flood control. Nya daghan kay gasigon asa naman tong flood control? Nga pulos naman lang ni flood, wa na may control. Kinsa ka nila ang wa kakita? Kinsa ka nila ang wa makadungog? Ana nasaroy bag-o nga isyo ang atong presidente nakigistorya sa presidente sa Amerika nya ang ilang final nga gikasabutan nga kung mag-import ta didto sa Amerika sa ilang mga produkto unsa to? Amo ba to na? Kung kita maoy mo import nila
chargean ta og 19% nga tariff. Pero sila maoy, sakto ba to? Aw kitay mo pasod og produkto ngadto nila, chargean ta og 19% tariff. Kung sila mo pasod og produkto dire, zero ang atong i-charge nila. Sa ato pa wa sila gasto inig pasod nila silang mga produkto bisag unsa pa nakadako og unsa kagamay. Pero kitay mo pasod ngadto sa ila og kaning produkto na anay gipatong daan nga 19%. Listen no. So kung kitay mo export, mo samot ka, dako ang atong gasto o kitay mo import. Sakto awa ko kasabutan na bugo man ko nang iyon sana. Basta sa aning maong agreement maalkansi tag 19% kay ang ila zero man against ato 19. Ang charge sa Amerika nato 19%. Ang atong charge sa Amerika zero. Nya mo na ilang agreement, mao na ang atong gitawag og panag-alayon, panagsuportahay sa Amerika og sa Pilipinas. Ingon anak ko no, kalig-on ang atong pagsinabtanay og pag-alayon, our strong allies. Ano? Nya, lingi ako no imong tupad, na sugot ka nga chargean ti kag 19, nya zero lang ako. Sugot, na ikaw og ikaw og ikaw mo ay manghuam na kog kwarta, chargean ti kag 19%. Pero ako'y manghuam ni mo kwarta, walay interest. Nya mao nay atong panaghigalaay. Asa man na? Fair na o unfair? Unya kitay musod sa Amerika, hala visa gyud, visa hala sud anang daghan kaayong exam nga hapit na lang ta musod sa lungag sa dagom una ta makasod sa ilang nasod. Pero sila'y musod dire, why visa? Kung kita mo imo trabaho dito, halatik anang mga exams bisan ang ato mga professionals dire, mga nurses unsa pa na diha, musod kay ka dito og mo trabaho, halatik anang daghan kayong exams una pa ka makatrabaho dito sa ila. Pero sila imo trabaho dire, why exam? Maunay atong pag sinabtanay. Unsa man na? Okay na dili. Ambot lang ninyo. Ako igo raman kong nisulti. O niya, maubakha ni ang naminaw sa Ginoo? Maubakha ni ang tinuod nga pagpatuman sa sugo sa Ginoo nga nag-ingon, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo? Higugma ang imong isigkataw sama sa imong kaugalingon? Nahigugma ba ang mga Americans nato sama sa ilang kaugalingon? Ambot lang. Igo ra kong nangutana. Ingno nasad ko ron ninyo, Father, comment. Kamo kono be, kamo ako mong pangutanon. Andam ba mong mupalit og slot hangtod mahurot ning atong 700,000 nga slots? Kusga. Tanawa, di ba wa kabot katunga ang nitubag? Mga ni desisyon gyud mo nga sampunga na mo among dunggan og piyongo na mo among mga mata. Pero bahala na mo diha, mo report ko ninyo. Kada adlaw jud ko mo report ani ba. So ang atong God's reward and complete elation or grace, mao na lang ni atong slot kay nahurot naman tong si Tio ato na tong gihunong. Niabot ng atong halin sa grace og 12,662 ka slots. Napay 687,338 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya naa ni 70 slot challenge nga tag 7,000, 60 na sad ka challenges ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kaayo. Ang dako-dako taghalin gahapon da. Unya kaning unsa gito ning slot? Minimum donation para sa atong particular project.
nga mao ang pagbayad karon sa 70 million nga atong nautang tungod aning kumbinto. Wa ra ba jud ko katilaw higda aning kumbinto ha, pero nakasakay-sakay ko sa elevator diha, pero wa ko kasuway higda pa sa ako untang gidesign nga kwarto kay balhinon man ta. Pero sige na lang, okay na lang na, para na lang na sa sunod nga mo administer na sa aning parokyahan nya. Kita lay ako lay mo pasan padayon sa 70 million kuyog ninyo, wa man sad mo kahigda diha, pero para na sa mga pari o mga kauban niya nga mauna sa imo puli dinhi for another term. Ana, okay ra na ninyo dili? Hoy tubag mo tana inyo na sang gisampungan ang inyong dunggan o gipiyong ang inyong mga mata. Okay gyud kayo na nganuman sama ni Kristo, siya'y nahigugma nato, kita'y nilansang niya sa cross. Ato ang kaluwasan, iya ang kamatayon. Ato ang kalipay, iya ang kasakit. Mausa na ako rong isulti sa sunod nga pari nga mupuli nako, imo ang kumbinto, ako ang utang. Imo ang kahayahay, ako ang kahasol. Di ba? Ana na siya. Pero doon na ba? At tinuod, magbitaw na. Niya, kung mukuyog sad mo nako, ingnon sa nato pagsulti nga og tuan ako sa Compostela, labi na sa mga taga Compostela, oy, ready na mo diha ha? Excited na ra ba kuno kay sila mo adto ko dito? Hilas ba ya? On bitaw na to. Ako maning mailhan ko, excited na sila kay nigabot na ko dito mo increase maning halin nato sa slot. Kaya nga ako rabang bana-bana aning atong slot, murag mahurot ning atong grace, murag mga 2 ka tuig ngadto 3 ka tuig gikan karon. Pero dali ra ning mahurot kung ang tanan unta gyung naminaw nako diha sa social media. Kamo ba? Kamong tanan nga naminaw nako sa akong homily, mopalit lang gyud untag usa ka slot kada semana. 100 pesos ra gyud. Kung di lang gyud unta mo magpabungol-bungol ba? Nya dili mo magpabuta-buta nga moingon gyud mo wa mo'y kwarta pero naa di ay mo'y 1,000, naa di ay mo'y 3,000, naa di ay mo'y 500. 100 ra man gyud ang slot. Di ba? Nya unsaon man na ninyo pagpadala? Sayon ra kaayo. Maagi ka og Palawan, maagi ka og kanang unsay na ML, maagi ka og Cebuana. Ano? Hatag lang dayon. Ingkasa man ipadala pa dir. Ato'y pakita ang atong mga kuan, atong mga information. Tanawa. Ipadaba sa atong bank accounts, sa ato bang GCash accounts, o niining mga ngan, aning mga contact persons nato dinhi. Na adiha si Padre Crescenciano Ubod, na adiha si Bernardo Jacobi, na pa si Nara Laborte, Remedios Ocaba, na pa Idna diha Barosa. Kana buhi pa man na sila tanan. Anak padadi na. Nya ila din ang claimon, ila nang ihatag dinhi. Mao man ay ato mga trusted persons. Siyarog wa kay 100. Unya kon inyo nang buhaton inig ka August 5. Na tinud-anay gyud inig ka August 5 wa na ning 70 million. Kung dili lang gyud ta mo choose nga sampungan inyong mga dunggan ug inyong piyongon inyong mata. Buta gani, hastang buta kamo magani mo hinol og pilay na dawat niyang kwarta. Ang buta ba makakita og pilay iyang kwarta, ikaw siga kay kag mata, di ka kakita nga ang imong kwarta sobras 100. Di jud ka kakita ana. Ang buta gani makahinol man nga. Ang kana gani na magkatakantang buta nya akong tunulan. Ay salamat padir kadako ani imong gihatag. Kahibaw man siya nga ang akong gihatag 300. Kamao siya mo ana muhinol. Kamulain may inyong hinulon. Pabuta-buta dayon. Na nga kinahanglan gidi ay ta mo desisyon nga ablihan nato ang atong mata, ablihan atong dunggan, ablihan pagid ang atong kasing-kasing ug anha mosod ang wisdom of God.
Unya kung musud na nato ang wisdom of God, makasabot na ta sa atong kahimtang, musud dayon ang kalipay og kalinaw. Muna si Moises, maura gyud malipayon og malinawon kanunay sa ilang panaw. Ang mga Israelita, kasagaran gid nila nga di gyud ganahan mo tan-aw sa Ginoo, kanunay magreklamo, kanunay magbagulbol. Munang nangamatay gid sila tanan didto sa desierto, way nakasud nila sa promised land, katong original nga kuyog ni Moises. Way nakasud. Naapil pa gid si Moises kay mga reklamador kay sila. Ginganlan sila sa Ginoo mga stiff-necked people, mga gahig ulo. Kamusang naminaw nako, nya magsige na magpalit og slat. Congratulations, makasud mo sa promised land, the kingdom of God. Nya unsa man ang kingdom of God here on earth? Kana bang naa nimo ang lasting peace, lasting joy, and lasting contentment. Dili ka ma-stressed, dili ka magdepresyon, murara kag way sakit, mukalit ra jud kag kamatay nga malinawon. Mao ra gyud na. Di ba? Oh,